Dispira sa bagong tuig, dihang namasol sa Libungan River si Bumbong Cardusa, 30 anyos, taga Purok 8, Labaha, Poblasyon Libungan, Cotabato Province. Kuyog ang iyang amahan, apan wala mabantay nga kalit lang mitidlom sa sapa. Ang biktima sanglit walay baha og normal ang sulod ni adtong tungura. Nangayo dayon og tabang ang amahan sa biktima nga wala na makita dihang iyahang gipaningkamutan og rescue ni adtong Martes sa hapon. Buntag sa bagong tuig, gibalikan sa mga rescuer ang lugar kung asa mitidlom si Bumbong aron mangitaon. Apan pagkaudto nakaplagan na lang ang biktima nga wala na kinabuhi o giretrieve kini sa mga residente. Gisuludan kini sa cadaver bag sa rescue team. Nagpahinumdom ang mga otoridad nga dili gud mo kumpiyansa sa pagpamasol sa Libungan River, hilabi na kung mag-inusara kung kini lawom ang sapa. Nagsubo ang pamilya Cardusa sa panghitabo kay natunong pa kini sa bagong tuig. Gio del Mundo, Newsline, Philippines, Cotabato Province, stay safe.